Angel News Patrol. Sa musika, balita o komentaryo, Angel Red. Base sa atong pagkiginabi sa usa ka passenger jeepney driver sa Pagatpat Road nga si Mr. Rolando Dabatian, na nawagan siya sa atong gobyerno nga unta mahatagan sila og taripa sa increase sa pamasahe tungod sa sigig taas ang presyo sa krudo ug gasolina. Matod ni Dabatian, bahalag walay subsidy basta adunay pagtaas sa pamasahe kay halos wala sila'y madala para sa ilang pamilya. Alam na? Ako si Rolando Dabatian, sir, taga Pagatpat. Membro ko sa kooperatiba sa Katranco, Kanituan Transport. Kumusta ang inyong pagmamasada din sa Kanituan Tukugon, Pagatpat Tukugon? Sir. Ang pagtaas sa gasolina, sir, gi-increasean ba mo, sir, sa inyong taripa? Sa pagkakaroon gid, sir, hangtod karon dugay-dugay na among paghulat sa kaning taripa gid unta para patas ang among gustong nga mahitabo. Dili sad mi mapig pod ang sa gobyerno. Gawna-huna man pod may ugwan na ang among unta ni sir nga ma-isyuhan mi og taripa nga insakto gyud kay taas pa man gihapon kayo gud ang presyo sa gasolina. Hangtod karon mudagan pa man gud mga 30 pesos nya totod na mi nga gaantos ani nga dili jud mi maka-sustain sa among income sa kada adlaw kay nakapaingon naman gihapon sa gasolina pod ang among kita. So inyong kita, sir, paminaw nimo alkansi karon nga panahon na? Alkansi gid, sir, alkansi gid. Gaantos lang gid mi ani. Kay wala man mi lain mapaingnan nga bisag ang amo ani, sir, bisag ginagmay lang nga nayamong mapauli sa among pamilya. Basta makakaon lang. Pero kulang yung gayo ang dapat ang taripa yung among giulat nga mahatagan yun unta mi. So ang katong subsidy nga gihatag sa gobyerno, sir, dili to enough nga para sa inyo. Unsa may imong gusto gyud, sir? Mag-subsidy pa o mag-increase? Dili mi ako ambot dili man parehong pero sa ako, sir, balag walay subsidy sa ako. Ang amo lang yung giulat, ang taripa lang yun nga period nga ug unsa tong gita sa gasolina ibis po dito sa kuan sa pilihan po para walay magmahal. So hangtod karon nag-antos gyud mi ani, sir. Nag-antos gyud mi. Sige, sir, imong panawagan, sir, sa gobyerno. Ang amo ani, sir, gahangyo nako ang naghangyo mi sa mga transport, sa mga transport sector nga mataasan mo gamay malibil mi gamay sa taas sa gasolina po para mapatas lang pod. So mura na among ganyo matagaan mi og insaktong taripa gyud. Mura na. Kini nga balita atod kaninyo gikan sa Ferolino Marketing nga may tigama sa sukang pinasarap ni Biboy. Gikan diri sa tulo lokasyon. Ako si numero 4 Angel Edgar Ferolino para sa Angel Eye, Tanang Bayan sa Angel News Patrol. Reporting.